Upat ka gabi alang sa ato nga pagtuon. Ang tumong nato dinhi nagahimo kita ni dili ingon sa pagkanik. Kundi ato tun-an kung unsa ang kanang kasulatan nga nagahatag kanato dakong paglaom sa ato nga kinabuhi. Adunay mga quotes dinhi nagaingon. Imaginin mo. Oh. Yung crush mo, crush ka din. Yung mahal mo, mahal ka din. Anong ending? Imagination lang din. Di ba? Okay, napasunod. Ang teacher ningon, Dong, use a beautiful sentence. Ingon ko ang my teacher is beautiful. Isn't she? Oh, di ba? Ingon ng teacher. Wow, very good. Isayadong. Ang akong maestra kay guwapa. Wakas siya Kuya Pin. O, di ba? Nanang kinabuhi. O, dapat lain ba ngayon? Ang pangit o ang gwapo. Kung gwapo gani, panington dahil paningot. Kung kanang init. Kung pangit gani nga ipaningot, luod. Kung gwapo gani, magpatato, all. Pero kung pangit gani magpatato, alik. Diba? Kung ang gwapo gani mututok, kilig. O, para sa mga batanon. Kung pangit gani mututok, manyakis. Kung gwapo gani ang mutapad, naon-naon na yun, sulngit. Pero kung pangit gani ang mutapad gani, muldapir. Okay. Ang gugma, murarag bansing. Wala pa gani, limog ni sundan, gisukdan, kinahanglan yung andam na kang masakitan. Kung sa kapilian, why we have? Oh, manahiki, ano? Paano mo masabi? Dinita. Sa atong kinabuhi, daghan nagkalain-lain nga mga ahensya diin ang atong pagkinabuhi. Ingon nga kita tao din hining kalibutan aduna kita'y pagpili. Okay. Ato tun-an dinhi sa bilang kasulatan ang una 1 or 7. Unsa man kining 1 or 7? Anita mo kuha man dito mga kigalahan. Kwarta ato pilion usa o ang ikapito. Kung mupili tanan kung piso o ganita sa 10,000. Ha? 1 million? Wama po nag-isgot na og butang na daw, million. 1,000 rana. Billion. Okay. Asa to piliyon? Mas galit ito mo pili sa daghano. Diba? Okay. Sunod. Kung sa mga masada mangita ta o pasahero, piliyon na to. Okay. Oh. Asa madali mo pasakay? Sa usa o ngarita sa pito? Ito. Ha? Ito. Ngano magaingon ta nga sa pito? Ha? Kay ang usa ra ka tawo ang imong pasayan. Kung sa pito, naghana. Kung sa tag 50 pila kantidad. Equivalent sa usa ka tawo nga nagsakay. Ano pinakadako na to? Kanang libil sa ilaha nga mopili ta sa ikapito. Ito jud ato piliyon, di ba? Oh, ngarita sa sunod. Si Kristo ipapili ta nini mga tatla. Asa ato piliyon? Usa o ang pito? Dinhi natutun-an mga kaigalaan. Ang atong dipili kay pito man ato tun-an nganong si Kristo nagpapili. The 70. Unsa iyang dipili? Si Kristo nagpili. Unsang adlaw?
7. Okay. Ang Diyos mipili sa ikapito ka adlaw, Sabat. Mao ang adlaw nga papahulay. Kay ngano man nga importante man kini nga adlaw nga ipapahulay nga atong tumanon ug balanon. Nganong importante man? Sabat. Una, God chose the seventh day as holy day. Mo diba? Mo'y pinaka-importante sa tao ang 7th holiday. Sa Genesis 2 versikulo 2 unsay gingon niya diri? Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Padayon ta og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanang niyang mga buhat sa iyang nga gihimo. Sa versikulo 3, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan nini tungod kay nini nagpahulay siya gikan sa tanang niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Pila ka adlaw? 7. Ibalaan iya gipanalanginan ang maong nga adlaw nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Sa versikulo 4, Genesis 2 versikulo 4, kini mo ang mga sinugdanan sa mga langit ug ang yuta ug sa yuta sa pagbuhat kanila sa adlaw nga siyuba nga Dios nagahimo sa langit ug sa yuta. Kung ato hunaon mga kigsunan, gikan sa pirmiro nga adlaw hangtod sa naabot ang ikapitong adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Padayon. Og siya mipahulay sa adlaw nga ikapito. Anong pito magid ang gipahulayan? Ikapito ka adlaw ang Dios nagpahulay, gipanalanginan, gibalaan sa tulo ka mensahe mga igsunan, tulo ka dagkong butang nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Una, nagpahulay, gipanalanginan ug iyang gibalaan. Anong importante man nina to? Ha? Exodo 20 versikulo 11. Sa unong kaadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, dagat ug ang tanan nga nanini, ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, usa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Si Kristo gani iya gani gibalaan sa pagkakita. Di ba? Muy pinakadako nga importante sa ato nga isip kita tao nga mosunod og unsa ang iyang ginahimo, iya ipasunod nato kay kita anak niya. Ikaduha, not only for the Jew, bisan gani ang mga Hudiyo nagasimba og nagabalaan niya ng mga adlaw. Marcos 2 versikulo 27 nagingon siya, og siya mingon kanila ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Mga pangutana nato ni gibuhat ang adlaw ipapahulay alang sa tao, dili gibuhat ang adlaw ipapahulay alang sa mga tao. Kung ato unahon magigsunan, kung si Kristo nagbuhat sa adlaw nga ikapito, nagsimba siya nagabalaan kung sa pata sa ato kinabuhi. Ikatulo, memorial of His creation. Dini na to masuta o maaninaw sa itong unahuna nga ang kalibutan giunsa niya o unsa kanindot. Exodo 20 versikulo 8 ngadto sa 11. Unsay gingon niya? Una, hinumduman mo ang adlaw ng ipapahulay. Unsay gingon sa Ginoo? Hinumduman. Nganong ginagiskot man din og pag hinumdum? Kay ngano? Nakalimutan. Ha? Hinumduman mo ang adlaw ng ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unong kaadlaw, magabuhat ka sa buluhaton. Buhaton mo ang tanan nga imong pagabuhaton. Ipangayo sa Ginoo.
Usa lang kaadlaw nagyatag. Unom kaadlaw sa tuwa, usa sa Ginoo. Ah. Sa versikulo 9, sige nga niya. Kaya sa unong kaadlaw gibuhat ni Jehova nga Dios ang langit ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga nanini ug mipahulay siya sa ikapito kaadlaw. Ha? Tanan niya gihimo. Busa gid padalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipabawlay ug gibalaan niya kini. Hinumduman mo. Sa daghan nga mga panahon sa ato nga kinabuhi gikan sa pagkabata ug hangtod karon. Kanunay nagahinumdum, kanunay nagapahinumdum, sige ninyo sa alang nato. Daghan sa mga tao karon nga wala nakahinumdum. Muna nga gipasidanan kita sa pagpahinumdum, muna nga kita nagpasalamat ni nga namo. Kay kung wala mo, wala pud mi dinya. Adunay mga nag-promote ang usa ka mga dagko nga mga tao, si Charles Darwin, sa relegati different of creation. Kung giunsa niya ang hunahuna sa tao sa pag-improve. Adunay banggitan nga mga tao nga iyang ginauna nga ang tao gikan gud sa unggoy. Di ba? Pero ang pangutanan ninyo niningtag na, musugot ba mo nga kamo gikan din niya? Ha? Kung ato naon, kung basahon nato ang balang kasulatan, kung giunsa sa Ginoo paghimo, kung gikan ba ang tao sa unggoy? Diba? Dakong kalahian. Ang una-una sa tao, tungkol sa dako nga abilidad sa tao, naguna-una sila nga gikan ang tao sa unggoy, pero nagkalahi. Sunod na. Ikaw ba? Adi o worship. Kung sa may kingon din niya, sa adi o worship. Ibiti ko, 23, versikulo 3. Sa unong kaadlaw, pagabuhaton ang mga buluhaton apan sa ikapito kaadlaw, may usa kaadlaw ay papaulay sa balaan nga pagpaulay ang pagkatigom nga balaan. Muni ato buhaton unta. Walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo. O kini ang usa kaadlaw nga ipapahulay alang kang Jehova sa tanan ninyo nga mga pulianan. Dili man kita makaadto sa adlaw nga ipapahulay kung natay halita ta natin nga kusog nga uwan. Nasa to pa naman. Basta ato na hinumduman nga kana nga adlaw para gid sa Ginoo dili ta magabuhat bisag unsa pa niana. Ikalima, sign of his people. Ito si kalima. Exodo 20 versikulo 12. Nagingon siya, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw nga ipapawlay aron makahimong usa katimaan taliwala kanako og kaninyo. Diba? Dako ang pagpahinumdom. Nagingon pa, aron sila makaila nga ako si Jehova nga nagabalaan kanila. Muni ato mahinumduman sa tanan nga mga panahon. Sa pagkingon, Sabat adlaw ni papawlay mao ang ikapito nga adlaw nga balaan, adlaw nga gisimba. Ikaman sa iyang mga katawan. Kung kita mosunod niya, kung kita nagatuman sa nini nga pamalaod, ikapito nga adlaw, tawag untag iyang anak. Di ba? Iyang katawhan. Nakasiguro ba kita kung unsang ikapito nga adlaw sa semana? Oh. Ato bang siguroon kung tinunod ba kini kapito? Anta. Adunay mga ebidensya sa Sabado. Okay, narita. Ato kuhaw ng ebidensya. Una, dictionary. Diyata mo ko sa dictionary. Kung tinuod ba. Okay, narita. Sa dictionary,
The 70 Saturday, the 70 of the week. Oh, di ba? Sa dictionary na. Karita sa sunod. The 70 of the Gregorian calendar, Saturday. Di ba? Huwag gayon nagkalain, no? Dili kayo mo ng ikapitong adlaw nga balaan, Sunday. Na pa na. Okay. Ikaduha nga ebidensya, kalendar. Sa sunod sa kalendar. Dire. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ikapito bulan din niya, kung ipon na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saturday nga adlaw. Okay. Evidence number 3. Narita sa Biblia. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang ilang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa cross o unya uhaon sila gihimo nila kini kay Birnis man kadto nga adlaw sa pagpangandam. Diba? Sa tanan nilang gihimo ang mga Hudiyo. Yun sa nila. O dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa cross sa adlaw ng papahulay sanlit. Umaabot ang adlaw ng papahulay walaan man kaayo. Lucas 23:56 nagingat siya. Onya na mauli sila o ilang giandam ang mga pahumot o ang mga itidihog sa iyang lawas ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Okay. Mateo 28 versikulo 1. Tapos sa adlaw may papahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw nga Domingo si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron sa pagtanaw sa lubnganan. Okay. Domingo, Easter Sunday. Gikan sa adlaw si Maria ngadto aron sa pagkita dito sa lubnganan usang adlaw. Easter Sunday, Domingo, gikan sa adlaw nga igpapahulay. Pagkasunod-sunod nga mga paghitabo, niabot ang adlaw nga igpapahulay. Muna pagkasunod-sunod nga paghitabo, Bernes, muna gikuha si Kristo dito sa cross. Niabot ang takna alang sa adlaw igpapahulay. Sabado, adlaw nga igpapahulay. Niabot ang adlaw nga igpapahulay. Sabado, adlaw nga igpapahulay Sabado. Matapos ang adlaw nga igpapahulay, Domingo. Sumunay naghatag og pagpamatuod ngano nga ang atong gikan aduna tay mga dagkong ebidensya gikan sa history, dictionary, Bible ug ngari sa kalendar makita gyud nato nga ang adlaw nga Sabado is 7. Saturday, Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay. Sunday, may merong simana, nag-worship, kung saan din nga mga religiyon na. Okay. Ang adlaw may papahulay, wala gayon usban ni Kristo. Nagpadayon kini gikan sa paglalang hangtod sa pagbago sa langit ug sa yuta. Ang pangutana din niya, kisay nagutlo sa adlaw papahulay. Minumduman na to mga igsunan. Gihimo ang kalibutan, gibutang ang tao. Uman sa pagbutang sa tao, gitagan og napulo kasugo, kaysa gitagan og napulo kasugo. Sinuisi. Okay. Ang naghatag sa napulo kasugo, si Ginoong Hesus. Lucas 6, versikulo 16, 4, versikulo 16. Og siya miabot sa Nazaret, diin siya dito nagtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Mga alagad. Unsa ni siya nga mga alagad? Nagabalaan gyapon.
nagahimo si Pablo o 84 ka mga panagtigom sa adlaw ng papaulay sa tibuok libro sa buhat. Isaya 66 versikulo 22 nagingon siya. Kaya ingon niya na ang bagong langit o ang bagong hayuta na akong pagkabuhaton ingon si Yuma mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong mga ngalan. Napindot kayo no? O sa gingon niya? Tanan namong mga katawan iya pagapabilin iya magapabilin o gikan sa usa ka adlaw ng papaulay hangtod sa usa sa tanan ng mga tao manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan mingon si Yuma. Anong si Ginoong Hesus kanunay nagapahinumdum na? Pawalihan na. O sabay purpose ni Ginoong Hesus nganong kanunay man siya nagahatag kanato pagpahinumdum. Kami ibo lang mo. Tungod bala sa itong mingota, tawanan lang, nakalimot. Nagapahinumdum si Ginoong Hesus kanato aron nga ang iyang mga katawan aron iya kitang tawgon nga anak. O sabay gingon niya. Yan yung mga panahon na. Ang si Kristo nagtawag alang sa iyang mga katawan. Pero sa ihimo sa uban. Ang uban, nagahimo pa. Ila paghimo ang kalipay. Di papili. Asa ang ato nining mga tanda. 1 or 7. Importante sa ato ang 7. Domingo, unang adlaw sa semana. Sabado, ikapitong adlaw sa semana. Klaro dili. Magkaklaruha tayo. Sabat Memorial of Creation, ikapito ka adlaw. So, ngarita sa kalendar. Ang Saturday, holiday. Diba? Balaan na adlaw. Ang Sunday, holiday. O sa ni? Sa tuwa. Kanang Lingaw-lingaw. trabaho, Lingaw-lingaw. libre tanan, bisag asa tamadto, wala eskwela sa mga bata. Mo kini ang Sunday. Oh, narita. Bisan sa asa dapita, mabalay man ta, maanhaman ta sa kadalanan, pero ang adlaw nga ikapito, kanunay gud ang mga tao nagaampo. Mabata man, matigulang, bisan sa ato, bisan kinsa. Basta sa adlaw ng ikapito, nagaampo kitang tanan. May choice, may destiny. Choice is free, but you are not free. Mo kini ang ato pagapilion. Mupili ta ni ani, kung sa ingon sa Isaiah 56 versikulo 2, bulahan ang mga tao nagahimo nini, ug ang mga anak sa tao nga nagapadayon nini, nga nagabantay sa adlaw nga ipapaulay gikan sa paglapas nini, nagapugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsan nga mga daotan. Ano dito? Bulahan ang mga tao. Bulahan ang mga anak sa tao nga nagapadayon sa pagbantay. Siya, kung sa iya subok at tumantayan. Oh, sabi ito nun. Oh. 1:14 versikulo 15. Question. Kung nahigugma kuno kanako inyong pagatumanon ang atong mga sugo. Kinsay nahigugma sa Ginoo? Makatuman kata sa sugo. Sa ato kinabuhi aduna kitay daghan na kalinlain nga mga problema. Daghan na kalinlain nga mga paghitabo. Apan si Kristo andam nga muduol ug mudawat nato. Sa tanan nga mga panahon aduna tay kabukaton. Apan unsay ingon sa Juan 14 bersikulo 16? 15. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kung nahigugma kita ni Kristo,
ato tumanon ang sugo. Unsa nga sugo? Ha? Ang napulo ka sugo, tumanon na to. Pero ang pinaka-importante sa tanan nato nga ang sugo mao ang adlaw nga ipapulay. Gipahinumduman kita sa tanan nga mga panahon kita moduol og si Kristo nagatawag og nagaawhag kanatong tanan sa pagduol kaniya aron maangko nato ang kaluwasan nga gitagana ni Kristo mayong gabi kanatong tanan. Amen. Salamat sa mensahe ginadala sa atong sarito si Brother Ruby. Pangalan ng Tobias si Brother Ruby Talabsod. So importante yun kayo nga adlaw ipapahulay makasabutaan na. Kay sila nakapati na ganina adlaw ipapahulay mo ng ikapitong adlaw. Kung daghang kayo ng mga ebidensya ipakita ganina sa dictionary, sa Bible, o daghang kayo o sa tinuod sa kalendaryo, makita gyud nato pagkasunod-sunod o unsa man adlaw papahulay mo nang ikapito. So daghang salamat Brad Ruby. O manindog ka ang atong kanta ng atong team song at ito sa langit. Kapan ba? Yung butang yun na. Download mo. Ha? Download mo. Ha? Ano ni Bibo ni? Opo. Bibo. Opo, meron ni? Nanay ko pimita. Sana sa ito ko. Opo, meron ni? Oo, opo lang eh. Sabay. File. Apoy pagkakalit ko. Ako?
Ito na. Walay mayat. Walay tubig. Ato ito po itong mga ulo. Labing balaan dalaygo na mga Diyos nga nagka sa mga langit. Dako ang pagpasalamat, kalipay, sa kayunan ng magyatag ka namo. Sa kalampusan, sa mong pagtuon, ikaw Ginoo magabindisyon sa matag usa. Panalangini ang mga kabataan, mga ginikanan, mga lumulupyo, ninindapita. Ipapunsad ang belang espiritu sa matag usa aron sa ingon niya na magahimo sila sa pagkinabuhi namin nadlokon diya kanimo. Samtang kami Ginoo mga bulag-bulag, ikaw magkapanalangin, ihatag ang kadagaya, hindi kayo mo kami sa mga katalagman o sa mga lumulupyo ng dapita, mga kagalaan. Tapos sila mga pangatulog, ihatag ang kalinaw, na makabangon sila sa buntagon. Ug salamat sa imong gugmag kaloy alang kanamo. Salamat sa pagtubag, kinambisan ug itugyan, kinilam sa luwa.